Renante. Renante. Asa man ka? Asa imong Unsay pundok, bro? Ako asa kuan, wala pa ko ingon nga ay pundok. Ah, sa wa kay pundok. Sige, question, Oh, question. pero Dool sa ako mic, dool sa ako mic. nga, nabasahan po sa Biblia. Ang nabasahan ako sa Biblia about sa Roma. Yung sabi ni Sir na mga unsa to, sir, katong mga paganismo. Okay. Kung mato tag paganismo, mas ko tag paganismo, di ba nagsimba sila og mga rebulto, larawan, di ba? Kung muhin ko tag paganismo, nganong og maingon mga kang Kristo, gikuan ang Katoliko, si Kristo nagsimba bag rebulto? Ah, okay. Oh. Okay, so lahi ka topic, no? Wala, Pero wala. pwede tubagon. Ah, Sa sir, ano ba? daw daw sila. Oo. Kaya bisan basahon na kay Biblia din na, basa nato sa Exodo 21:5. Basahon nato para malinaw. Unsa may ingon sa Biblia? Sa Exodo. Exodo kapitulo 20, versikulo 1 hangtod 5. Ito na basa, sir, kaya Pero para memorize na man nga. Oo. Gidili diha sa katong kan. Di ba, Sige, sige. giniingon man sa dito nga, Ayo. dili ko magsimbag laing Diyos sa tubangan ko. Oh, nya unsa man ang mga rebulto? Di ba? Diyos Diyos mo na. Ah, okay. Di, asa mo na sa gikan? Sa pagano? Ah, sige. Bisag di na basahon, na tubagon na. Oo. Ah, sige. Sige, sige, sige. Sige. Gwapo, salamat. Mo tubag, sir. Ah, kanang mali nga notion bitaw nga kaya nagbasa di ba ito na kailangan? Okay, may nagtudlo nga di na mo kailangan ng basahon ng Biblia. Ang amo ang tawag anang wala gitudlo, ang kanang gitudlo sa mua is sula, skriptura o tradisyon. Wala mo pagtuo. Dili kay di na mo kinamo. Bisa gani namo na magani tawag ang ginabasa, pero ang Simbahan Katolika, bisag tawag anang wala gibitbit nga Biblia, makawali siya, makatudlo siya. Bisag wala gibitbit. Ano man makabarog siya bisag wala librong Biblia. Ano man kay ang kasulatan nga nasulat sa Biblia, naa na ang iyang esensya ug naturalisa naa sulod sa Simbahan Katolika. Okay. Okay. Tubagon na ko ito yung mga kamutana siya. Imo mo nga kung ang Roma is sa pagano man, nya pagkauman ang mga pagano nagsimba sa mga larawan. Nya pagkauman ingon por ang Exodo kapitulo 20:1-5 nga tawag kini nga ayaw pagbaton og larawan. Kini gingon nimo, sir, nga Exodo kapitulo 20 versikulo 1-5 it refers to the Diyos Diyos kana. O gani, Diyos Diyos. Kanang gibatonan sa Iglesia Katolika, sir, mga larawan na sa Diyos. Dili Diyos Diyos kay ang Diyos Diyos 1 Korinto 8:4 nagrepresentar og mga butang nga dili tinuod. So kanang maong among mga larawan, for example, larawan nga si Kristo gilansang sa krus, tinuod man nga naay Kristong gilansang sa krus? So ang buti pasabot nagrepresentar sa tinuod, so dili Diyos Diyos. So kanang giingon sa tawag anang Biblia, Exodo 21:5 refer kana sa mga Diyos Diyos ug wala kana sa Simbahan Katolika. Number two. Magampo magsimba ang mga Katoliko, di man moingon nga Amahan mo mipilit ka diha sa larawan kung yun ana patama ng ilang giunahuna. Pero ang pag-ampo sa Katoliko, may mga Katoliko, Amahan namo anaa ka sa langit. Na ngano man, tungod kay ang Dios nga gisimba sa Katoliko naa sa langit, wa nipilit diha sa larawan. Kay ang pagtuon Katolika, according to sa Quo Quo, nga tawag ini nga declaration na subay sa gisulat ni Saint Athanasius, ingon pa niya, "Now this is the Catholic faith, we worship one God." So ang buti pasabot kana mga larawan Simbahan Katolika di na mga Diyos Diyos, ngano man kay ang giilang Katoliko, ang giilang nga Diyos Katoliko naa mas langit, pa man mipilit sa larawan. Pero ang question, nganong ang Katoliko naa may mga larawan? So ang atong ang tubag, tungod kay ang Daang Testamento mismo, ang templo sa Diyos ay mga larawan. Oh? Eh, tawag ini nga First King chapter 11 verse 6, chapter 6 verse 1 and to 5. Pagkaman Exodus chapter 25 verse 18 to 19 and Ezekiel chapter 41 verse 18 to 19. Ngano mo tubadlo nga sa Dios nga naman mga larawan sa sila? Wala badlo nga tungod kay wala nila giila nga Dios. Gibadlong ang Dios, gibadlong sa Dios, masuko ang Dios o magbaton kag larawan kung ilhon nimo kanang larawan na imong Dios. Isaias 44:17. Mayon kang luwasa ako kay ikaw maoy akong Dios. Dili man ang pagtuo sa Simbahan Katolika. Mo bitaw mingon tag San Pedro, ikampo mo kami. Tungod kay kanang larawan nagrepresentar na sa gilarawanan nga si San Pedro. Kung larawan among giampuan, mingon ta mig larawan ni San Pedro. Ampuan ka namo, dili. Ang among giingon, "San Pedro, ikampo mo kami." Nga naman kay ang pagbaton ng og larawan nagrepresent siya ang nagrepresent sa tinuod na gilarawanan. Unya ang pagtawag namo kang San Pedro, San Pedro dili Dios Pedro. Kung Dios Pedro pa, tama na ilang ginahuna na nag-Diyos Diyos na hindi man Diyos Pedro. So, ang buti pasabot, ang pagtuong gitawag og Katolika, tin-aw nagtudlo nga okay, ang Diyos nagdili sa mga larawan sa mga Diyos Diyos, wala na sa Simbahan Katolika. Tuma na sa Simbahan Katolika. Pero nimo ng Diyos, Okay magbuhat larawan santos, nabuhat gani ang Dios. Exodo 25:18. So buot pasabot, okay na yung magbuhat og mga larawan basta di lang imong ilong Dios. Mo nang gibuhat simbahan Katolika. Okay. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, The TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid po mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.